O karon magpadayung ta sa ato ang serye nga naguluhan dili hingpit nga pagtuo diha nato nagkuha kita mga igsuon og pagtulunan gikan ni ni Jacob. O ang ato title sa ato ang wali karong kahaponon noon mao ni ang pagatubang ni Laban. So atong basahon ang mga sitas nga atong gikutloan ni Jacob makakutlo tang mga pagtulunan. ato na siyang gikuha sa basahon sa Genesis. Taas taas man ni mga igsuon gikan ni sa 30 by, by, uh, 25 ngadto sa 31 hantud sa kapitulo 31 ngadto sa 13 ato lang basahon ang ato ang pipila ka bersikulo sa Genesis uh, 30 25 ngadto sa 34 Huwag akong gihangyo, uh, mga kaigsunan, manindog ta, ro, agig pagtahod, uh, itong pagbasa sa pulong sa Dios. Genesis 30-25 sa 34 Atong basahon So atong dungan nga ni pagbasa mga egsoon Sa 25 Ningon ni Human mapanganak ni Raquel si Jose Si Jacob Mingon kang Laban Palakta ako aron ako muadto sa akong kaugalingong Pinoy anan. Ugyuta. Ihatag kanako ang akong mga asawa ug ang akong mga anak nga tungod kanila nagalagad ako kanimo ug tuguti ako sa paglakaw kay ikaw na hibalo sa pag-alagad, pagalagad nga gihatag nako kanimo. Apan silaban mingon kaniya, kun imo akong tugutan sa pagsulti niini, Nay ako pinagi sa panagna nga ang ginuo naga kanako tungod kanimo ibungat kanako ang imong suhol ogihat ko kini kanimo og si ako mingon kaniya ikaw gayod nay balu unsa ang pag-alagad nako kanimo o kung unsay kahimtang sa imong kahiyupan sa ania kanako nga ania kanako kay kaniadto jutay pang pa imo ang imo sa so wala pa akong kani og kini midaghan pagayo Ugang ang Ginoo nagpanalangin kanimo bisan asa ako muadto. O karon, kanus man ako magtagana alang usab sa akong kaugalingon nga malay? Siya mingon, unsa bay ihatag nako kanimo? Si Jacob mingon, dili ka makahatag kanako og bisan unsa. Kon buhaton mo kini alang kanako, sib na usab ako sa imong mga karniro ug magatiman niini. Hinoon patua ako karon sa tanan ni mong panun sa mga kahiyupan o kuhaon ako ang tanan nga kabang o puntik-puntik ng mga karniro o ang tanan nga itong nga mga nating karniro o ang mga puntik-puntik o kabang ng mga kanding kini kinimao ang akong suhol. Busa, ang akong pagkamatinod anon manubag unya alang kanako sa dihang tanaw ni mo ang akong suhol sa imong atubangan. ang tanan nga puntik-puntik o kabang sa mga kanding o mga dili itom sa mga nating karniro nga makita mo, uban uban kanako isipon nga akong kinawat o silaban mingun maayo matuman kana sumala sa imong gipamulong magampo ta mga igsuon amahan nga langit nun walaan ka ikaw ang Dios nga walay sama Nining gino ginoo Dios Buduol kami kanimu pinaubos ang amo ang kaugaling ug amo kasing-kasing aron mangayo Ginoo Lord God ug kapasayloan sa among mga sala Ginoo ang among nahimo. Bisan pa man Lord, agampo kami sa mga lama ni ni Ginoo ang imong kuhaon aron kami andam sa pagduol diha sa trono sa imong grasya. Nini ka Lord, nagampo ako Ginoo nga ikaw Ginoo magahikap sa tagsa-tagsa kasing-kasing ablihi kini Ginoo Lord God ang ilang mga panghuna-una aron madawat nila kun unsa man ang imong mensahe nga imong ipadangat ning kahaponon imo alam ang kining imong ubos nga alagad o Dios nga tigpamakba sa imong hang balaan nga pulong imo alam ang instrumento nga papadayag nako nga to sa imong mga katawhan nga matuoran imong kabubuton lamang mao'y matuman sa ilang kinabuhi salamat amahan dalaigun igon ka sa katapusan kini mo pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus amen ug amen ta <clears throat> Tingali ana ay matawag nato nga malipayon nga pamilya. Tinuod ba na? Kay hey, doon lang may gayon malipayon ta pero di tanan sa gayon. Naatay matawag nga pamilya nga malipayon pero wala gyud tay matawag nga perpekto nga pamilya. Mao gina ang kamatuoran. Pero gatong tanawon sa pamilya ni Jacob ana -a -a, ang tanang klasis kasamok. Maingon na natong po nga nga maka-relate yud, ta. Nya na nato ini makaingon gyud nga grabe yung manang gubot, man ang gubot kay na ilang pamilya arang-arang pa maning amo no makaingon ta ni ana apan kun aw nato mga igsoon, atong kahimtang susama ra sa miyagi, atong nahibaluan nga gilimbungan si Jacob gilimbungan ni Jacob ang iyang iksoon nga si Isaw sa pagkuha sa katunghod isip kamagulangan magulangan nga anak og pagpahimulos sa higayon sa iyang amahan nga isa nga hapit na intawon mabuta sa paglimbong ni ini aron makuha ang panalangin nga alang ni isaw nga iyang igsuon so kini ang sa pagkagil ni Jacob ngadto sa haran ubos sa sugyot sa inahan aron muadto sa balay sa iyang uyuan nga si Laban aron usab paglikay sa kalagot sa iyang igsuon nga si isaw ug ang tuyo usab mao usab ang pagpangita og pangasawunon sa balay sa igsoon ni Rebeka nga si Laban So ang sugilanon pag-abot niya sa haran gilimbungan siya sa iyang uyuan nga si Laban pinaagi sa pagpakasal sa babae nga dili niya gustong pakasalan umilabay ang nga nakabaton siya og duha duha ka asawa uban sa ilang tagsa-tagsa ka mga ulipon ug atong makita nga nagpalabonay ang duha nila ka asawa kung kinsa ang makahatag og daghang anak no wala pay family planning sa una kaya lang kanila ang anak panalangin sa Dios. Abisan pa manato karon na sayud ta. Nga atong mga anak panalangin kana gikan sa Dios. Tungod kay nagkompetensya ang duha ka asawa kung kinsay daghan og anak dinhi nakabaton si Jacob og 11 ka anak nga lalaki ug usa ka babaye. So si ang tanan. Nagkompetensya man sila kung kinsay daghan. So niabot og usa ka dosina. So, wala mo grabe ang kahimtang ni Jacob dito sa haran apan kini misamot og kagrabe. Misamot kasamok ang kahimtang ni Jacob sa haran tungod sa iyang father outlaw, uh, father in law. Iyang ugangan mao ni nagdag gubot sa iyang kinabuhi. Ug ani kita magsugo dinhi sa atong sugilanon sa iyang father in law nga si Har si Laban. So atong naisigutan sa miagi nga silaban usa ka tawo nga huyo kay na siya manulti. Maayo siya manabi. Para aduna siya gitaguan nga pagkalimbungan. Sigurista ug mapahimuslanon sa higayon. Atong balikon tan-aw si Jacob. Makaingon siguro sa si nga nakopya siguro nako nang na. Ingon man siya ni anak. Nakita niya ang iyang personal, iyang pagkatao nga to sa iyang uyuan. KUN adunay sama ni Laban sa imong kinabuhi karon OG sa atong kinabuhi, bisan kinsa man kini. Inumdumi nga adunay katuyuan ang Dios nganong kinahanglan nga ato kining masinati. Kung tagaan ta og Laban sa atong kinabuhi sa Dios, kana mo ang katuyuan nga iron kita malig-on. Sa atong ni si Manah mga igso nato makita nga nalingla. Nalingla gayon ni Laban si Jacob. nga misangpot sa iyang pag-alaga Laban o sulod sa katursi katuig. Minom dumi, katursi katuig, walay bayad. Walay suhol. Uban sa duha niya kasawa, o sulod ni niyong mga tuiga, nagtrabaho siya, nga wala agad siya makadawat, bisan gamay na lang swildo. Mo? No? Nahibalo mga bisan karoon, hantod karoon, ugikan sa una, tradisyon mga sa usa kalalaki o sa ginikanan, nga gusto magkikiminyo ang ilang anak o ang laki susa ka babay kini muhatag gayud eh, og gitawag na tuog bridal price o oh, dory. Dory ba na siya sa Cebuano, mga igsoon gitawag na natog bugay no mga babay na siya kay ang lalaki na bugoy no Magpangayo sa kamot sa babay mo na sila muhatag sila bugay pagpangayo sa kamot sa babay diha sa kaminyoon no Apan atong makita sa sugilano ni Jacob din wala yun na siya kwarta in town, abot sa haran. Wala siya sa lapi. Ngay busawa Busa, man siya ikahatag. Gihatag niya yung kaugalingon. Mutrabaho siya, bugti sa pangasawa, sa maong babae, nga walay suhol. Yakin eh, kay siya may ni offer aning pito katuig. So, gidawat ni Laban, nga mutrabaho siya o pito katuig, alang ni Raquel. mamane ang atong naibawaan una. Usahay mga utahan nata mga sa ginoo. Nganong gitugot nga naay laban sa atong kinabuhi. Tingali usah katao, usah kabutang, o kahimtang. Usahay mo ingunta nga, dili magidunta ni angay mahitabo. No? Murag, gamay na lang ko aming Sayop man sigurong ginoo. No? Dili na mao ha. Dili unta ingunini ang padulungan. Kana magin unta ang trabaho ang tubag sa ako ang suliran. Makaingon ta ni anak, no? Unya siyaman unta ang tao nga akong gipangita. Labi na gud, anang mga gitawag nila Prince Charming, no? The Charming Charming. Mao oh na siya akong gipangita. Iningon anak ba unha na to ang Ginoo. Daghan kayong unta apan sa Dios walay unta kay ang tanang panghitabo siya na baluna Dili may tungod sa malas o swerti ang atong kinabuhi. Ay mo pagtuwa ng malas, kay di malas na tandaan. kanang malas, pulong lamang kana pero kanang swerti. Dili na dinood kabubuton sa Dios ang mahitabo aron matuman ang yang tumo og tuyo ug atong masairan nga siya ang nagkontrol sa mga panghitabo ug siya ang tag-iya sa tanang butang. Asa man to ang swerti ug malas kun ang Dios mo'y naghanay sa mga butang panghitabo sa itong kinabuhi. Siguro ang Diyos na gamit o tao panghitabo o kahimtang og sirkumstansya sa itong kinabuhi nga susama ni Laban. Aron kita maligon, mulambo o muhamtong kita diha sa ato ang pagtuo sa Diyos sama sa gihimo sa Diyos ni Jacob. Sa at sugi lalo ni Jacob, makita na to, nga daghan kayong kasakitan ang iyang giantos apan ang Dios adunay tumong og tuyo sa iyang kinabuhi. So sa pagtuon makita nato nga adunay kalainan o kausaban na si Jacob garon. Atong At makita nga hinay-hinay nang itubo ang iyang pagtuo. Kining mensahe karon masintro palibot sa duha ka baruganan kung unsaon nato pagkinabuhi taliwala sa mga susama ni Laban sa atong kinabuhi. Muabot gani ng mga egsoon na aragutay tubag anak. Moabot gani na sa atong kinabuhi kanang mga laban mo na inagdag. hasul sa atong kinabuhi unsa may inyong itubag Moabot ang laban sa inyong kinabuhi Dili mo makatubag ako itubag Moabot gani ang mga laban sa atong kinabuhi kana problema suliran gyud siya Busa ini abot ana ingon lang gyud siya laban lang ya diba? laban lang adya padayon di ba si laban iaragya po nga na itong ilaban. So, maoni eh, nakasintro kini sa pagkinabuhi, taliwala sa mga laban na muabot sa to ang kinabuhi. Ang pagkinabuhi sa maong kahimtang, kinahanglan gayod nga atong masabdan. Dili na na siya ibaliwala tungod kay nahibalo kita nga ang Diyos adunay katuyuan sa atong kinabuhi. Una na makita atong masabdan nga ang atong relasyon diha sa Diyos may atong panalangin sa kalibutan. Mao'y panalangin sa kalibutan ang atong relasyon. Sa unang higayon makita nato nga milambo na ang kahimtang sa kinabuhi ni Jacob bisan anaa pa siya sa pudir ni Laban. So, atong basahon sa Genesis o sa Genesis 30 25 ngadto sa 28. Ato ning ikutlo sa basahon nga ang Biblia. Ningon dinhi, human mapanganak ni Raquel si Jose, si Jacob mingon kang Laban, palakta ako Aron ako muadto sa akong kaugalingong Pinoy anan ug yuta. Ihatag ka na ako ang akong mga asawa ug ang akong mga anak nga tungod kanila nag ako kanimo ug tuguti ako sa paglakaw kay ikaw na ibalo sa pag-alagad nga gihatag nako na kanimo. Apan silaban Laban mingon kaniya, kun imo akong tugutan sa pagsulti niini na ibaluan nako pinaagi sa panagna nga ang Ginoo nagapanalangin kanako na tungod kanimo. Ibungat ka na ko ang iyong ko kini kanimo. Kung na atong tanahon, o wala pa paugati ni Jacob si Laban nga muuli, wala gid siya maingon nga pilay imong suhol. Ningon naman siyang muuli na siya. Hapit na gid siguro maupos iyang pasinsya. So dini makita ni Laban nga siya gi ugi yang iyang gibaliwala ang sugyot ni Jacob nga muuli sa kanaan uban sa iyang mga asawa mga anak tungod kay si Jacob ang hinungdan nga siya milambo mo na buhato ni Jacob sa iyang mahimo nga iyang matiner si, si Jacob sa iyang panimalay busa nangita si og paagi nga dili giyon makauli si Jacob sa kanaan og nga iya kining matiner sa iyang poder tungod kay nakita ni Laban nga dako kayo og natabang si Jacob kaniya Ugang iya lamang gitan aw mo lamang ang iyang ng kabulahanan. nganuman. tungod kay sa atong nabasa ng mga sitas, niyong din hinga, bisan pagani si Jacob, wala na siya nakahatag og suporta siyang pamilya tungod kay nagtrabaho man siya, nga wala siya suhuli. Kini si Laban, nabasa nato sa versikulo 20 city sa Hinesis 30, niyong din apan si Laban niingon kanya, kung imo akong tugutan sa pagsulti nini, nahibaluan nako pinaagi sa panagnak Fortune teller da ini. Eh. No? Nagpractice ni siya og kulto. Mao ni mao siya ang atong makita nga wala siya pagtuo sa Dios. Kaya ang wala'y pagtuo sa Dios mao nang nagpractice niya anang mga butanga. Dayag og atong makita ang iyang kinabuhi apan bisan panini nagdala siya og panalangin sa Dios. Gini si Jacob mao kini siya. Kob, siya. Usa ka tawo nga dakong sayop nga nahimo. Dayag og atong makita sa iyang kinabuhi apan bisan panini nuyo sa iya hang pagkadili maayo nagdala siya og panalangin sa Dios ug dili nang siya ang napanalanginan apil usab ang naa sa iyahang palibot si Jacob usa ka tawo nga gigamit sa Dios aron mapanalanginan ang naa sa iyang palibot sama ni Laban mao kini ang atong kahulugan isip sumusunod ni Kristo. Gingon ini eh, ang atong relasyon diha ni Kristo mao'y atong gasa sa kalibutan. Kung aduna kay relasyon sa Diyos, ikaw panalanginan sa Diyos tungod kay nakabaton ka o personal nga relasyon diya kaniya. O ikaw usab, dili lang kay nakabaton. Ikaw usab ang dadalan ning panalangin ngadto sa uban. Makita kini nato sa kasulatan sama ni Potipal. Usa sa sinaligan sa Pharaoh nga nakadawat og panalangin ang salaing tao, ang wardin sa prisuhan Atong makita din ni giunsa di sila pagpanalangin sa Dios tungod ni Joseph. Nakailan mo Joseph? Dili ba Si Joseph katong anak gihapon ni Jacob. No? Atong makita din ni giunsa di sila pagpanalangin sa Dios tungod ni Joseph. Gipalambo sa Dios si ni Sar tungod ni Daniel. Nakailan mo sa mo, Daniel? Ay, nalang. <laughs> Dili man kininimu mo batyagan, Apan ikaw ang nagdala sa panalangin sa Dios. Ngadto sa uban tungod kay ikaw adunay relasyon ni Ginoong Kristo. Adunay lahi ug dako nga kalainan sa imong trabahoan sa eskwelahan, sa imong pamilya, sa imong profesyon, trabaho, negosyo ug lugar tungod kay ikaw Anaa ug usa ka magtutuo ni Kristo. Kung asa ka man mahimutang karon hinumdomi mga egzoon, ang maong lugar na panalanginan tungod kay ikaw o ikaw o ikaw gihapon ang nagdala sa panalangin sa Diyos ngadto kanila. Kung anaa ka niya ng mong dapit, makiato makita din he, nga ikaw ang nagdala usap sa panalangin. Sa so, ato makita din kun kung sa pagtubag ni Jacob si Laban, ningon din sa Hinesis 30.29 ngadto sa 30. Mingon din he, o si Jacob, mingon niya ikaw gayud na eh, hibalo kun unsa ang pagalagad nako kanimo. Ug kun unsa ka unsay kahimtang sa imong kayupan nga ni ah, nakanako. <coughs> Excuse me. Kay kaniyato jutay pang imo so sa wala pa ako makaani ug kini midaghan pag-ayo. Ug ang Ginoo nagpanalangin kanimo bisan asa ako mo adto. O karon kanus ako magtagana alang usab sa ako ang kagalingon nga panimalay. So makita naton ini atong gibasa mga igsuon nga pinaagi ni Jacob gi panalanginan si Laban sa iyang presensya. Nini mahigayon na si Laban ang nakapahimulos gayud sa kahago ni Jacob ug wala gani siya makahatag sa iyang pamilya. Wala gani siya makatunol sa mga panginahanglan tungod kay wala man sa siya gitunol si Laban niya. So nasayod si Jacob nga wala siya mga ambisyon nga mahimong adunahan. wala mangandoy si Jacob nga madato apan atong nakita sa mga sugilanon Nining mga sugilanon sa kaulihan nga siya na bahandian nun e anak magpanglihok ang Diyos kung atong isali ang atong kinabuhi ngadto kaniya kadaghanan sa mga tao nagtuo nga sila mi asenso o mi lambu, tungod sa ilang paninguha o kaugalingong paningkamot muna kasagaran ang ato ang makita ilabinagyot sa mga katauhan nga wala pagyoy relasyon sa Diyos Nahimo kini nga garbo kay sila nagtuo nga ila kini nakabot pinaagi sa ilang pagpaningkamot wala na nila makita nga ang Dios mao ang nagpalambo ug nagpanalangin kanila Bisan si Jacob nga wala gayud pa kayo mahiingpit ang pagtuo sa Dios siya nakaingon nga gipanalanginan siya sa Dios ug siya ang naghatag og panalangin sa palibot sa palibot sa manilaban Dili kini mahitungod sa swerte sa akong balikon kining tanan gikan o kabubuton gayod sa Dios ang promotion gikan kaniya ato nang makita sa Salmo 75 uh, bersikulo 6 hantud sa city gingon din dinhi husto ang gingon sa Dios kay ang pasidungog wala magagikan bisan asa sa ubang translation ani gikan sa north sa east sa west niya sa EPSD ingon niya, ang pasidungog wala magagikan bisan asa Kundili sa Dios lamang siya ang nakahukom ipaubos niya ang uban o ang uban pasidunggan tungod sa kamaayo sa Dios kita na, di panalanginan o nakita kini ni Jacob apan wala siya magpabilin nga nagpaabot lang sa panalangin og nagpahayahay sa iyang kaugalingon o atong makita bisan si Jacob na panalangin niya si Laban apan nagpadayon siya og trabaho ingon ni ini ang giingon ni Jacob sa bersikulo 31 o sa city sa Genesis 31 Kamo na ibalo nga ako nagalagad sa inyong amahan ug bugos nako nga kusog apan ang inyong amahan naglimbong kanako ug iyang giusab giusab usab ang akong suhol sa napulo kay gayon apan ang Dios wala motugot nga magbuhat siya kanako og daotan nga nung maing, maingon man nato sa mi miagi natong gisigutan nga wala gid siya makadawat og suhol. Kun atong tan-aon tutukan nato kining maong sitas. Ningon dinhi apa nang imong amahan naglimbong kanako og iyang giusab usab bang akong suhol sa napulo kay gayon. Wa gid siya kadawat og suhol kay gisiya mo usab, usab Isip anak sa Dios ang atong pagkaning kamot og pagpatulo sa singot makahatag og benepisyo sa mga tawo nga naa sa atong palibot. Makaingon sila nga Si lagi panalanginan tungod kanimo. So ikaw ang gigamit sa Dios aron panalanginan. ang uwan. Kung maayo ang pagkahimo nimo sa imong bulhaton, ikaw nakatampo nga makita sa mga tao sa imong palibot nga adunay Dios tungod kay ikaw na himong timailhan sa kamaayo sa Dios sa imong kinabuhi. So nahimo kitang witness o nahimo kitang testimonyo sa atong mga sa atong mga sa mga nga nasa atong palibot nga ilang makita nga kita ang nagdalag panalangin ug ilang makita nga adunay Dios sa ato ang kinabuhi ang pulo nga makahulagway ni ini mao ang pulo nga integridad integridad no dayon sa kasubilanon dito sa ancient China kaning China nakaila mo mo aning asa ni So sa panahon niya, niya panahon na ako sukay ang gubat sa China. Walang takibawon sa payarmas nila. Pero natuko, nagtuko sila o taas kayo o habog o ligon na kural nga naila sa, sa tawag nga ngalan nga Great Wall of China. No? Taas ni siya ligon. No? Dili, kini madali pagkatka tungod sa kahabog. Dili madali nga matuyok tungod sa kataas. O kini dili madali pagtumpag tungod sa kalig-on o kabaga ni ini. So, ni ang itsura ang walang ni ini. Makita na nato ini anak niyo sa YouTube. Kini mo ang magsilbi nga proteksyon sa ilang kaaway gikan sa mihan nga bahin. Mo ni gihimo nila nga panagang. O na makita na ninyo. Amot mo pabaga na itsura ron. Sige lang. Mao na siya, mao na gigamit nila nga taming, mao ni ilang gigamit nga proteksyon aron dili sila mabuntog sa mga kaaway, dili makasulod ang kaaway nga gikan sa amihanan nga dapit. Apan bisan pa ni ini, na ba mo mga igsuon nga sa una nga usok agatos katuig, nining gitawag na to Great Wall of China, na buntog na kini sa makatulo. Katulo na ni sila na nabuntog. Tulog kay gayon, dili tungod kay nagunoob ang paril, dili tungod kay tungod kay naguba ang ilahang kural, dili tungod kay nakakatkat ang mga tao o nakatuyok ang mga tao apan ang hinungdan. Mao nagbantay sa ganghaan. Tao gyud Nagbantay sa ganghaan. Gisuhulan kini, gibraib kini sa kaaway. Mao nga sayon ra kayo ang ilang pagsulod. Mao na usahay kita, musalig ta sa usa ka bisan pa musalig ta sa usa ka Kini sila nisalig salig sobra ang pagsalig sa kaligoon sa paril apan nakalimtan nila pagpanday ang kinaiya sa nagbantay. Mo na importante juga ayo ang kinaiya sa tao. bisag unsa pay proteksyon ninyong ibutang niya bitag tagaan pa na inyo nag basukan na niya. pero og na ma bribe na ingon ni ana unahon nato ang kinaiya so pangutana hataas na ba ang panaw sa imong integridad mahimaya og natuboy ba si Jesus sa imong hang na imong tangan mao na pangutana ngatong atong on atong babilin kanunay sa tong kasing-kasing kun natuboy ba si Jesus? kung asa ikaw nahimutang. Wala kita maghisgot o kamatuuran. Ang pangutan na din kung nagpuyo ka ba ng matinudanon sa imong pagtoo diha ni Kristo. Matinudanon ka ba sa mga sugo o sa mga mando o sa mga buluhaton nga iyang gihatag ka na to. Matinudanon ka ba sa imong pagkinabuhi na Kristohanon. Ang integridad, integridad sa tao kinanglan Ligon ug masaligan ilabi na gayud sa panahon sa kalisod. Sama ni atong magbalantay sa ganghaan sa Great Wall of China. Wala niya gibali wala niya ang integridad. Mao ni dawat siya sa bribe nakasulod ang kaaway. Kini mao ang atong paglakaw. Dili kini usa ka butang atong mapanag-iya sa makausa alang sa tanan. Kini mao ang atong paglakaw sa kinabuhi. O kitang tanan anaa sa maong panaw Dili sa ingon nga wala na kita'y kapilian, apan niya kita karun tungod kay nagtuo kita nga ang Diyos nagpanglihok, nagpamuhat, o nagsulat sa usa sugilan nag ka sugilanon nga nag-apil kaniya sa atong kinabuhi. Ang pangutana, gi-apil ba ninyo ang Diyos sa inyong kinabuhi? Kung siya nag-apil sa iyang kaugalingon, ang Diyos nag-apil kaniya sa sugilanon sa atong kinabuhi, kita, ato bang gi-apil ang Diyos sa atong kinabuhi? Isip po sa kamagtutuong mga igsoon. Ang atong integridad gipadayag samtang si Hesus nagkinabuhi sa iyang kinabuhi pinaagi kanato. Kita gigamit sa Dios nga mahimong instrumento aron mapadayag kung kinsa ug unsa siya ka maayo nga Dios sa atong kinabuhi. Kung ang tao na sayod mahitungod sa sugilanon sa imong kinabuhi, imo ba kining itago? Ipakita ba ni nimo o ibutyag nimo ang kamatuuran kung kinsa gayud ang Dios sa imong kinabuhi. Nakita nato ang kausaban ni Jacob tungod kay ang Dios nagpanglihok sa iyang kinabuhi no Exo. Walay nakapausab ni Jacob bisan pa ang pagka bato og mga kasakitan. Wala kini pausab tungod kay ang Dios ang nagpaluyo ni ining tanan. Walay tao nga nakahimo nini. Atong tan-aon si Laban kung unsa siya ka maalamon. Bilyakom sa nisa. Laban niya eh. Atong tanawang sa Genesis 30. No? 31, 33. Siya mingon. Unsa ba ihatag na ko kanimo? Langutan na siya. Dito nga ni, ni Jacob. O si Jacob mingon. Dili ka makahatag ka na ko. unsa. Kay buhaton mo kini. Alang ka na ko. Magpasibsib na usab ko sa... Usab ako sa imong mga karniro. O mag niini. So ni ug makita na to muhunong tag makadiot mga igsoon ang gipasabot ni ni Jacob nga kun mudawat siya og suhol ni Laban ibili na upa, ibili na sa siya pila ka tuig ug siya na sad magpasibsig magatiman sa mga karnero mga kayo pan ni Laban. Bersikulo 32 sinuon patuo ako karon sa tanan nimong panon sa mga kayupan ug kuhaon ako ang tanan. Nga kabang og puntik-puntik ng mga karnero. Ang tanan nga itom nga mga nating karnero o nga puntik-puntik nga kabang nga mga kanding ug kini mao ang akong suhol. Busang ang akong pag pagkamatinod anon manubag unya alang kanako, kanako sa diyang tanaw ni nimo ang akong suhol sa imong atubangan. Ang tanan nga dili putik-puntik o kabang sa mga kanding dili itom sa mga nating karniro nga makita nimo uban kanako isipon nga akong gikawat. So din he, makita na to, nga misugyot si Jacob nga tugutan siya, nga maana niya ang mga anak nga kabang sa hayop, nga sa mga hayop, nga iyang gigalam na ibaluta nga ang puti nga karniro iya nilaban Ug nahibalo usap kita nga kasagaran sa mga karniro puti. <coughs> Tagsara karniro kabang. Kasagaran sa kanding itom ug ang kabang iya ni Jacob. asam ka mangitag kabang. So nining gigayon na nit kaayo ni siya pangitaon mo na makaingon ta. Unsa so, pa may iya? Ningo si Jacob nga dili pa sila magbahin-bahin, padayon sa Gihapon sila sa pagsiyapag at sa mga hayop. So, kung tanaw na to ang sugyot ni Jacob, siya alkansi nandaan, daan. Apan iya gihapon kiningi padayon, ngano kaha. og silaban wala magduha-duha pagdawat tungod kay pabor kini niya. Unsa gitubag niya sa ini 30, 30 34? sa pagsulti o pagsugyot ni Jacob nini. Kung sa gitubag ni Laban, Ningod din siya. O si Laban, ingon, maayo, matuman ka na, sumala sa iyong gitang Gisirado na yun, deal na yun na. Kaya ba mo gin siya. No? So, nagduda o si Laban sa mga sugyot. Kaya nahibuang magyod siya nga, ba may iyaan eh. Nga no, kani, kung sa kay plano ni Jacob. Kay bawa mo gin siya libungan sa Jacob. So, mao nga, nag, nagduda nag usab si Laban sa mga sugyot kung unsa kay plano ni Jacob. Mao nga ang iyang gihimo <coughs> isip usa usab kalimbungan makita nato sa Genesis 30 35 36 ningon apan gila ini laban ni atong adlawa ang mga laking kanding nga binadlisan og kabang og ang tanang kanding nga bayi nga putik-puntik og kabang og ang tanan kayupan nga may puti og ang tanan nating karnero nga itom og niya kini siyang mga anak nga lalaki og palayo siya og baligtulok adlaw nga paglakaw gikan ka Jacob O si Jacob magpasibsib sa nag, sa nabilin ng mga panon sa kayo pa ni Laban. Ti aw mo kana. Ug mao ni magdaghan jutay. Iyang gikuha na daan kay balo siya nga mao na gi-claim ni Jacob nga iyang suhol panon sa iyang gimo. Iya nang gitanguha daan katong gi, gingan ni Jacob. Iyang gidala nga to siyang mga anak ni biyahe tulok adlaw aron inig apas ni Jacob makadagan pag tulok adlaw. Di gud maapsan. So unsa may resulta? So wala gid siya. Sa so, wala pa makuha ni Jacob ang mga kabangakanding nga lalaki o babae, apil ang mga karnero nga itong gilain kini ni Laban o gipatiman sa mga anak arundili kini makuha ni Jacob. Pagkagubuta kini ng pamilya. Dili pa ego nga gilimbungan si Jacob nga ni trabaho nga walay bayad karon iya pagayon kuhaon ang kanan og wala nay mabilin para kang Jacob. Ang tuyo ni Laban nga walay makuha si Jacob og mapugo siya og trabaho ni Laban nga walay bayad sa tibuok niyang kinabuhi. Grabe, yun ka buutan ni Laban. Unsa na ka nagmamal dito. No? Buutan pala siya ron. Atong malantawan nga tingali, nagmaya o naghambog na si Laban, nga iyan nasa nailad si Jacob. No? Waro magiyan tumuog tuyo. Ngayon lisulisuron si Jacob, waro musulin din si Jacob. na napuyo na lang ko din na, si Bukinabuhi. Kaya naaman niyang mga asawa. Hiyahay na sila kay mga asawa. Karoon ato, asawa ra no? Kung nahibalo siya kung matungod ini, tingali, bagwail ni siya, masuko ni siya, umingon nga ni Laban, nga husto na, sige ka lang, balik-balik, limbungan ni mo eh, muram ka kaku Siyo mo, no parihon sila. Dili gayod kini makangayon, alang ka kako, sulod sa katursi katuig, siya nagtrabaho ni Laban, nga walay suhul, grabe na nga mag-servisyo. No? Dili gayod, kung atong tanahon, wala magyod siya murik reklamo. Apan kay bulungan mo akay bulungan kay ngalong walo gid wala gid musukol ug wala mo reklamo si Jacob. Wala gid nga siya musukmat ni Laban. Ug hilom ra siya nga nag rasiya sa nahitabo. Labi na bahin kang Rakil katong giilad sa siya. Nga imbis si Rakil lang yang pagkaslan, si Leah ang gihatag wala gid na siya mo reklamo. Atong hinagayuna na gyud maura gid toy unahi gayon nga siya. Nganong imo man akong gilimbungan? Murag katulang pero karon dinhi wa na Murag naluya na siguro siya og reklamo. Iyari gidawat nga ang lain na usab nga pito katuig nga iya kining gipalabay ug padayon siya sa iyahang obligasyon. So wala gin siya reklamo. Wala siya magsubo sa mga pagdaog-daog ni Laban. Wala siya magbagulbol ug naghimo lang gihapon siya nga, sa naandan nga bulhaton. Maokin okay, kini magdala ka nato sa ikaduhang pagtulunan. Ang una, ang relasyon, ang ato relasyon sa Diyos, mao ang atong panalangin sa kalibutan. Kita ang nagdala sa panalangin sa Diyos ngadto o dinhi sa kalibutan. Ang ikaduha, ang relasyon nato sa Diyos mao ang pagtawag nga kita musalig kaniya. Siguro na ana siya si Jacob ani nga hugna. Ang relasyon nato sa Diyos mao ang pagtawag nga kita musalig kaniya. Atong tan-aon kun unsay gihimo dinhi ni Jacob, sa Genesis 30, 35-39 binagingon, Apan gilain ni Laban ni atong adlawa ang mga laking kanding nga binaglisan o kabang o ang tanang kanding nga bayi nga puntik-puntik o -puntik, kabang o ang tanang kayupan nga may puti o ang tanang nating karniro nga itong o gipiyal niya kinisi ang mga anak nga lalaki o mipalayo siya o balik tulok adlaw nga panaw paglakaw gikan ka Jacob o si Jacob nagpasibsib sa nabilin pang mga panon sa kayupan ni Laban Unya ang bikwa si Jacob ug mga sanga nga lunhaw sa alamo usalmindras usalplatanu ugi ang gipanitan kini ugi lap ak aron may puti nga mga badis diha sa mga sa mga sanga gibutang niya ang mga sanga nga iyang gipanitan atubangan sa panon sa kayupan dito sa pasungan nga pagaiimnan diin manginom ang mga panon sa kayupan kay magtinakmagay man sila inig panginom nila Nagtinakmagay ang mga hayop dito at ubangan sa mga sanga. Busa ang mga kayupan ng anak o mga binadisan nga puntik-puntik o mga kabang. Tungod lang atong sanga iyang gip. Mapuntik-puntik. Mura man sa nigmadzik. So, unsa may gipasabot ining tanan. Apan kung unsa man kining iyang gibuhat, kining paghimo ni aning mga sanga, butang niya sa si imnanan sa mga hayop. unsa man kining iyang gibuhat, Nakasabot mo, anak? Kaya ako wala yun. So, pero ako nakita din eh, mga egsoon, na kiniyang gibuhat, gihimo kininiya, inubanan sa presensya sa Dios, Pinaagi sa pagsalig niya sa Dios, o nasayod siya nga ang Dios ang nagkontrol sa tanan. So, wala'y kalabutan katong iyang gipamutang ditong mga sanga, gipang ugbok niya dito, kaya ron niya makabuot, Nga mahimong puntik-puntik, Ubinudisan ang mga hayop. Umaw ni ang hitabo sa Genesis 30:40-43 ningon og gilain ni Jacob ang mga nating karnero sa iyang gipatubang ang mga naong sa mga panon sa kayupan ngadto sa mga kabang ug sa mga tanang itom sa panon ni Laban. Ug gilain pagbutang ang iyang mga panon ug wala itipon sa mga kayupan ni Laban. Ug sa diha nga magkakamagay na ang mga himsog nga kahayupan ibutang ni Jacob ang mga sanga sa tubangan sa mga hayop didto sa imnanan aron magkakamagay sila didto sa nahimutangan sa mga sanga. Apan sa mga luya sa panon sa kahiyupan dili kini niya ibutang. Mao ang mga luya, mga luya iya ni Laban ug mga himsog iya ni Jacob. So makita sa nato murag na ana sa diay sa Samut na dias 43 ningon busa ang tao midato pag-ayo og nakabaton og dagkong mga panon sa mga kayupan og ang mga ulipon nga babay og mga ulipon nga lalaki og mga kamilyo og mga asno. So dinhi napita may igsoon miabot ang kalampusan apan dili tungod sa iyang gibuhat kondili tungod sa iyang pagsalig sa Dios. Way labot ang katong mga bunal-bunal sa stick, no? sana nato pagkasayod ini tungod kay nahitabo sa sunod nga kapitulo sa 31. Ini si 31 atong basahon. Ang uno og dos nag-ingon unya na dungog ni Jacob nga mga anak nga lalaki ni Laban nag-ingon Gikuha ang tanan nga iya sa atong amahan ugikan ni atong iya sa atong amahan na angko niya kining tanan nga bahandi So nagsulti ang iyang mga anak nga gikuha ni Jacob ang mga bandi. O nakita ni Jacob nga lain ang pagtagad ni Laban kaniya, dili nasama sama sa kaniadto. So nakita nato to nga gilimbungan Nilaban ni Laban si Jacob apan gipanalanginan gyapon gi, sa Dios na himo siyang dili lang dato, dili lang adunahan apan bandi anon. Ano na ikausaban sa si kinaya ni Laban sa deng iyang nakita nga milambo na gayod si Jacob. Ang Diyos nagpadayon pagpanglihok sa ato ang ginabuhi. Balik ko na itong basa ang Genesis 31.3, ningon ni Unya ang ginoo miingon kang ako, balik nga to sa yuta, sa imong katigulangan, o sa imong kadugo, kay ako mag-uban kanimo. Sumausap so, ning na, nga nagisultian sa Dios si Jacob, aron mo balik na ngadto sa yuta, sa iyang amahan nga to sa kanaan. Sumaw so, kini ang gipatawag meeting, nag-meeting sila. Ah, uh, mga asawa, ang duha ka asawa og gisultian nga panahon nga manlakaw sila o kininduha mi oyon So atong tan-aon sa pagpalambo ni Jacob unsay hinungdan giunsa sa, sa pagpalambo ang tubag makita nato dinhi sa Genesis 31 noybi nga to sa 13 Ningon dinhi sa ingon ni gikuha sa Dios ang kahiyupan sa imong amahan ug iyang gihatag kanako sa panahon, sa pagpangulag, sa mga panon, gihat na ko, gihat na ko ako mga mata, ug nakita na ko, ang usa ka damgo, nga ang mga laking kanding, nga ma, mitak mag sa mga panon, nga binadlisan, nga, nga, kabang. Ug may putik-puntik, kunya ang anghel sa Dios mingon ka na dam, sa damgo, Jacob, ako, ug ako mingon ka niya, ania ako, ug siya mingon, ihat ka ng imong mga mata, ug makita ang tanang mga laking, mag sa panon, nga binadlisan, mga kabang ug, mga puntik-puntik kay nakita nako ang tanan nga gibuhat ni Laban kanimo. Ako mao ang Dios sa bitil di nagtindog nagdihog ikaw og usa ka haligi ug naghimo ug usa ka panaad kanako. Karon tindog diya nining ning yuta og balik sa yuta nga imong natawhan. So nganong ingon man ani ang nahitabo mga igsuon? Tungod kay nakita sa Dios ang umaabot. Samok na kayo ang kinabuhi ni ako Si Jacob wala musalig sa iyang plano. Apan misalig siya sa saad sa Dios nga pinaagi sa iyang walay kinutuban nga kaalam nga naguna ng daan sa maong kahimtang. Naguna na ang Dios na sayo na siya kunun muabot. moabot. Na siya nga wala siya mahimo sa, sa iyang kalapusan. Wala siya nahimo kun dili iya kini sa Dios. Mahitungod sa mga hayop ang Dios ang naghimo aron kini mahitabo. Ang Dios ang nagdugang hinungdan nga si Jacob milambo. Usahay kita mga egsuon ug um, naay laban sa atong kinabuhi, kitay atong gunitan, kitay gustong musulbad. Nya ini kahuman daghan tag pangutana sa Dios. Ngano? Nakalimot kita nga ang Dios mao ang naguna. Siya ko bisalik sa Dios ug um, milambo siya. Ug atong basahon diha sa Genesis 31:13 si, nagingon, ako mao ang Dios sa Bethel. Diin e, nagihug ikaw usa ka kahligi Og naghimo og usa ka panaad kanako karon tindog og biya ni ninyuta og balik sa yuta gay mong natawhan. Nining mga nining Sugilano ni Hakob mga igsuon nagpamatuod lamang kini nga ang Dios nga siya lang ang hinungdan sa kalampusan ni Jacob. Susama usab kanato nakabaton kita kalampusan dili tungod kay kita bantugan dili kay kita uh, maayo o makamao, mao dili kini tungod sa ato ang ka bright kun dili tungod kini sa Dios ang kalampusan na nakabut, nakabuot. Nagpamatuod lamang ang Diyos na siya ang hinungdan sa tanan na itong kalampusan. Ang Diyos kanunay nga nagapanglihok sa ato ang palibot. Diha sa trabahoan, sa balay, sa dihang makikinabi ka, sa imong makaigsuunan, diha sa uban, bisan pagani sa ministry, sa iglesia, nagpadayon siya sa panglihok, bisan pa sa ato ang pagka pagkahakub o pagkalaban. Bisa pa unsa kita kamaabtik o malamon apan kining tanan may tungod lamang sa Dios. So ato makita mga igsuon nga bisan unsa kalisod ang giyagian ni Jacob apan ang Dios nagpaluyo kaniya. Ang mga sanga nga gigamit ni Jacob tingali sa atoa nagrepresentar kini og atong kaalam, atong mga sanga yang ikuha o mga kasali kita sa atong connection, koneksyon o kaha wala lang. No? Wala na to. Adorno na gito. So, usay ang atong gamay nga tabang maayo. Halang doon o makapahimuot sa Diyos. No? Pero dili na ito, tanawon nga ang Diyos na kinanglan sa itong tabang. Gikahimutan kini sa Diyos, mapasidunggan siya kung mutuman kita sa iyahang sugo. Usahay, magpaalig-alig ta, bisan wala takahibalo kung unsay buhaton. No? Basi magdaladala sa tagsanga o niya, ato ikuan, unsaon na ni wala lang. No? na <laughs> nalag apil-apil. Mapadayag na to ang gugma ni Kristo sa uban sa maanindot nga mga butang. Apa na to sa minumduman usahay kita maghimo og dili manindot nga butang nga mao ang hinungdan nga dili mahimot ang Dios sa ato ang kinabuhi. Nasayod nga kita nga dili maayo apa na gayong buhaton. Ang punto nga dili kinanglan tabangan ang Ginoo sa imong buhaton aron kini siya ang Diyos, ug walay alang kaniya. Ang bulahan na kinabuhi, manaan ni nagsaling nagsalig sa Diyos. Ang usbon, ang bulahan na kinabuhi, maanaa niya itong nagsalig sa Diyos. Ang Diyos nagpadayag kang hakob nga siya ang nagpanalangin kaniya sa mga karniro luyo sa pagpalabi-labi ni Laban. Nga siya ang Diyos nga nagtanaw sa iyang mga pag -antos sa mga kamot nilaban Laban og siya ang Dios nga nagbantay kanunay dili lamang nilaban Laban apan siya usab ang Dios nga nagbantay kanato kanunay siya ang naghimo sa mga karnero ug kanding nga nahimong lain-lain ang bulok ug puntik-puntik nga daw magic aron si Jacob mulambo so dili to wala to hinungdan wala to ilabot ang gihimo ni Jacob apan atong tan sa, dagdan sa, sa suwilanon ang Dios ang naghimo ug nagpaluyo ni ining tanan atong tan din ni 21, Genesis 31, 38-42. Ningon din he. Nining bainti katuig ako nagpuyo uban kanimo ang imong mga bayi nga karniro, ang imong mga bayi nga kanding, wala gayod kakuhai. Wala usab ako makakaon og laki nga karniro gikan sa imong mga panon. Katong gitukob sa mga mananap nga ihalas, wala nako dad kanimo. Ako ang nag sa mga nangawala ni ini. Gikan sa akong kamot, gibayaran, gi... sa akong kamot, mo gipabayaran ni gini bisan ang gikawat panahon sa adlaw gikawat panahon sa gabi eh. sa ni ana ang kainit sa adlaw <coughs> mi ot-ot kanako ug ang katugnaw sa kagabion ang akong katulogon mibiya sa kong mga mata diha ako nagpuyo sa imong balay sulod sa 20 ka so ato hunong takadiot mangigsuon kay kutas <coughs> So atong tanahon balik ning bersikulo. Unsa gingon ni Ba hindi ka tuig sa nagpuyo ni Laban. Unya Ang mga bayi nga karniro ug ang imong mga bayi nga kanding wala gyud makuhai, apa subot ini wala gyud ma unsa na? Kana bang nakuhaan ba? Wal nakuhaan ba na nga nanganak o nakuhaan nga gikuha? No, basta mo una. Wala usab ako makakaon uglaki laki nga karniro gikan sa imong panon so wala he, siya magihaw. Wa gyud siya manghilabot. Pero unsa may nahitabo? Ningon ni Kadtong gitukob sa mga mananap nga ihalas, wala na ko dad-a kanimo. siya kay dad-o na siyang laban. Ako ang nag-abaga sa mga nangawala ni ini. Pero siya ang nag nagkuwala to ni Angkun, siya ang uh, obligado siya atong nga unsa unsaon niya ilisan maka niya mukuha ra sa si Spanish laban. So ang ihalas wala na ko dad-a kanimo. Wala na ko dad-a kanimo. Ako nag-abaga sa mga nangawala ni ini. Gikan sa akong kamot, gipabayra ni mo kini ti aw mo na way swildo nya si laban bayri ang imong nangawagtang ang gikawat sa adlaw gikawat sa gabi eh. pagka hindi ko kay nata on air. <clears throat> ang katugnaus kag gabi iyang giantos ang iyang katulogon na wala siya mga mata ingon niya na pagantos ni Jacob ya sa mga nilaban ni laban napulo upat katuig ako nagalagad kanimo alang sa imong duha ka anak nga babayog unong katuig alang sa imong kayupan Sumaw so, na nahihug siya o bainti. O napulok kay gayon, di sa-busab ni mo akong suhol. Maunang wagi siya na dawat, kaya usab. Kung ang Diyos sa akong amahan, ang Diyos ni Abraham og ang kadlok ni Isaac, wala mag kanako ka na sa pagkatinood. Palakton unta ko ako aron na walay dala. Ang Diyos nakakita sa ako ang kasakit o sa kabudlay sa akong mga kamot. og ikaw, gibadlong niya kagabi. So, ni-intervene na Giyod ang ginoo sa pagdaog-daog ni Laban ni Jacob. Gigamit sa Dios si Laban aron pag-usab ni Jacob ug magamit usab ang Dios ug sama ni Laban diri kanato aron kita mabag aron kita mausab. Kung mao -okay kini ang kahimtang nato karon adunay duha ka pagtulon aron sa atong tan-awon nga atong maaplikar atong magamit sa atong kinabuhi una. Pilia ang manindot nga pamatasan pinasubay sa diplomatiko nga pamaagi. Ah, sa in English man na, choose the high road. Mubo araw, nga taas ka. Woo! <coughs> Pero ari ka sa Cebu, ano, may mga pili ah. Ang manindot na pamatasan, pinasubay sa diplomatikong pamaagi. <coughs> lisud kay kayo pilian pilihan, taas nga dalan. Nasa mga tanapita mong ina Unsay di Jacob, sa On gitubag ni ako, sa pagpahimulos ni Laban sa kagayunan. Ang iyang integridad mo iyang ipakita. Ang kalidad o kahimtang nga kumplito ug dili kini mabalhin. Mauna ang integridad. Kalidad o kahimtang na kumplito dili gayon mabalhin. Nagbarug siya sa iyang baruganan tungod kay iyang gitanaw ang integridad diha sa tubangan sa Dios. Dili ginato ikalimon nga daghang pressure sa kalisod sa kinabuhi apan ang solusyon ini nga barugan nato ang atong integridad. Himoa ah, nga ikaw mahimong panalangin sa imong palibot kung asa man na imong nahimutangan Mao kana na ang lugar nga ikaw ug ako makapanalangin sa uban. Mao ra ang tuyo sa Dios diri kanato. Bisan pa man nagatubang ta sa kalisod, bisan pa nag ta sa audit. Salamat sa si Ginoo nga naay apat no? So ang ikaduha, mao to ang una pili ang manindot nga pamatasan pinasubay sa diplomatiko nga pamaagi, no? Dinala ko in English. Yeah. <laughs> Salig sa Dios ang ikaduha mo ni. Salig sa Dios nga dili mausab. Garuhon nato unsay dili mausab no. Ang buot sabot pasabot ni mga eksot. kita sa Dios nga ang Dios nga dili gayud siya mausab, nagpabilin siyang matinud-anon gikan pa kaniadto hangtod karon. Mao kana ang atong Dios nga dili gayud mausab ug wala gayud siya kausaban hangtod sa hangtod. Ano na ikausaba ang atong kahimtang sitasyon, mga susama ni Laban sa atong kinabuhi? Usbon kana sa Dios dili kini magpabilin o kini mausab gyud ang Dios lamang ang dili mausab tungod kay siya matinud anon og kasaligan mao nay naghatag nato paglaom mao nay naghatag nato kadasig ug mao nay naghatag nato kusog tungod kay nasayod kita nga ang Dios anaa kanunay nagauban kanato siya gayud ang nagbantay kanato ug dili gayud siya mausab og siya kasaligan Mau na siya nga atong tan ang Dios nga atong gisimba, giday gimaya usa ka Dios nga matinud anon wala gayud kita niya pasagdi wala niya kita pagabyae wala gayud siya mausab gikan pa kaniadto hantud karon ug atong hinumdungan maigsuon oh. sa paguswag taliwala sa ato ang mga laban sa kinabuhi ug panlitan na atong mga laban unsay atong itubag Laban. Why surrender? Laban. Sabta ang atong relasyon diya sa Dios. Mao'y atong panalangin sa kalibutan. Mao ni ang una natong dimanan. Ang atong relasyon diha sa Dios mao'y atong panalangin sa kalibutan. Ug sabta nga ang relasyon nato sa Dios mao ang pagtawag nga kita musalig kaniya. Kitang tanan dili perpekto Apan gamiton kita sa Dios alang sa katumanan sa iyang plano aron matuman ang iyang kabubutun sa ato kinabuhi. Kitang tanan nakasala na sayod na kita nga nakabsan kita sa imaya sa Dios. Apan tungod sa iyang dakong gugma sa kalibutan, iya kitang gihawas gikan sa gangitngit ug gidala ngadto sa iyang kahayag. Ug kitang ginuan. Pinaagi sa pag-ula sa dugo ni Ginoong Hesus. Grabe na sakripisyo ang gihimo sa Dios alang kanato. Ug nag-antos man si Laban o si Jacob ni Laban sulod sa 20 katuig Hamubo ang pag-antos sa Dios apan dili ikakumpara. Pan ang bugti ni anak mo ang iyang kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Mao ang iyang hamili kadugo uban sa iyang katuyuan nga makabaton kita og personal nga relasyon sa iyang bugtong anak. Mao lamang ka na pangandoy sa Dios diri kanato. Kasi yes, si Ginoong Hesus ato siyang dabaton ng mahimong personal ng manluluwas og Dios ato ang kinabuhi. Kini pahinumdum, kapila na nato ni balik-balika. Gitu yo kini nato mga tungod kay kitang tawo malimtanon kayo. Nya na mo gi moingon di mo ko kalimot. Ayaw na lang istorya ana. Gusto mo gani kang malimot. <clears throat> Sama ni Jacob sa di gipadayag sa Dios ang yang pagkadili maayo. Apan may patigbabaw ang kaayo sa Dios sa iyang kinabuhi. Hinumdumi mga igsoon nga sama kanato. Ang Dios hangtod karon nagpadayon sa atong kinabuhi, pagpanlihok sa atong kinabuhi aron kita niya baguhon. Wala magdugay-dugay ang Dios kanato, wala maglangay-langay ang Dios kanato sa pagbag tungod sa matag adlaw ana asa kanunay nagpanglihok sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Ayaw wad a ang imong paglaom kay kita na naa sa Dios. O nga atong kahimtang karon atong gitan-aw nga naa sa Dios. gimarkahan sa dios under construction we are still under construction muna ato ibutang ang atong paglaom ug atong pagtuo ngadto sa dios tungod kay siya lamang ang nasayod siya na lang makahaw kanato sa atong kalisod nga ato ang nahimutangan ug siya lamang ang bugtong makakaluwas sa ato ang kalag nga madala kita ngadto ugma damlag sa ilang gingarian. amen magampo ta mga igsoon Lord, salamat Ginoo nining mensahe nga maghatag ning kapunon Ginoo God. Dalay ka audio sa walay katapusan. Amo kang gidayeg. Isimba og gimaya, ginagi sa si espiritu ka Lord. Lord, nining mensahe nga maghatag kanamo ning kapunon Ginoo tugot amahan na magpabilin kini sa among nahuna sa among kasing-kasing. Nga amo gayud kini makutloan o mga pagtulon nga among maggamit sa matag-adlaw namo ng paglakad diha kanimo. Salamat nga ikaw wala gayon mo undang, wala gay pagkutat ang imong pagigugma diri kanamo o oh Diyos. Kau lamang Ginoo Nga among gisaligan tungod kay ikaw ang tag-iya sa tanan ug wala imposible alang kanimo. Salamat ning kapunon Ginoo ka. Kabuta ang usang kasing-kasing Ginoo ug ipatik Ginoo ug isilsil sa -sil ilang patakan Ginoo Lord God. nga ikaw kanunay nagauban kanamo. Dili mo kami pagabiyaan ug dili mo kami pasagdan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Salamat Ginoo sa imong kamaayo, sa imong gugma ug sa imong grasya nga imong gibubo sa matag usa. Salamat O sa ning mensahe. Salamat Ginoo sa kasing-kasing sa imong mga katawhan nga ilang giabli nga imo sa giabli, Ginoo aron makasulod ang mensahe nga magpuyo kini sa ilang matag adlaw nga kinabuhi. Kinamong pag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. pag -amin.